akong background. Okay na. Nakanta ninyo. Nakanta, munggos, o kanang klaro o kuan. Hindi na maklaro. Mais na kanon. Ito ba yung berdain man? Wait lang. Kadawaya lang. Kaya lain di ay makita na ko ang hindi na ito makuantaan. Yes! Yan, pwede ko makawandera. Ali, ma'am. Ay, nagkuan-kuan eh, munggos. Kay, namin gatay sa kuha ka niyo. Dahon sa kuya, daghan magkaayo na. Hindi ko gusto na ilunod tanan. Dala. Bukan. Hi, Stephanie Lorraine. Kasi ka tikaran sa Davao Ron. Nangita ako kuya, bahay, I'm from Bohol. Pangitad ko andam. Pangitad, uyab. Hello, ma'am, nga anta. Okay, ginalulog naman ang kuan, dahon sa kanang palaya, ato na pong palumon. Okay, basta Napa di medyo dito kami kalabaw. Maligay mo na daan, maligay mo na laang mga yaan. Uy, simba ko, hindi ko mutagay. 2 days ko nagsakit. Sabi, tama ba? Magtimpla? Perfecto. Hi, Julabi. Ang mga ganap gapon, no? Kisha. Kasi mandala ang mga... Katagis akong ate kagahapon, o kanino. Dahon sa palaya. Panawag ilunod tanan kay basi mo pait ang kuan. Talan ini. Mga tanin nyo, dapat nakisukat din ba? Ina. O tinunuan na kanang puso. Pait na no? Korean man ang tema sa tuong mukbang. Yoy kay nagkamot kay ni kanang dahon sa palaya. Nyari uso ilulod tanan. Fried reme. Sino main? Pahit na dahon sa palaya na. Mas pahit mas bunga. Pahit. Ayan. Mais na kanon. Nakagiro. Pahit siya kan.
ninyo tanan. Mas luma na niyo pagkakuan ako sa kuan ay kanang puso. Maglantos buhi pa din sa Dro Santos. Hello yan kami sa sudan ay gulay sa live. Hi Ma'am Kobe. Apay lang pinig oh. Alam kita na pinig. Naluto ba? Naluto. Nalutukan. Sa tait o sa kuan, na pinig, matog kuan. Tait. Ano? Mata na punta ako ka dahon. Palagi mo na lang og Davao ron. Nanama kasi medyo mal dito ito. Kusa lang ako kayaan ka wala ko kan anak. Mali ang pagkaluto nako. Aslong na kayo. Di ka pangit ako na ang gatay. Gatay. Ito na. Tawag sa padaya. Ako daw kan, kanangin pa kamukalon gamay sa ay katong nilukuan naman ito na ako gamay kaya pakuratan. Ano kabalo istorya na ko yung sa lintang ko. Ay, wala ang sili di ay. Mga pa ninyo mga madam. Ano ito? Sorry, stress na. Amen. Yan, asa ka na. Asa yung anak gumagad. Bot, asa. O kabalo. Ang lakaw. Mga nikaon ko. Ako lang isang makaon. Nilayas sila kadali-dali ah. Kalamihan, dahon sa palaya. Dumino ko makakaw. Asa ba? Iyaway ka kang kang palaya. Asa ko nikaon karon kay akong kagid nalaghan sa kay di mo kumukaw kang palaya kung wala ginamos kay lami man ang naisuka pero lahit jud na ginamos. Mahurot tani mo mayaan, mahurot tani mo mayaan depende. Hi Mike Brian Ines Tota, patakalan siya. Kuha diri gamit, kuha siya lotion. Kuha siya nangit sa kuha. Pagdi niyo na. Kanang atay. Dili na ninyo ko anon. Permintihon. Kay malutod-luton inyong sala na. Namit ay siya. Kung lugayon pa. Ang luto ng pamba, di siya pait na. Dili mo sobrang imong binalayaan. Dili. Dili makatao to ni Brian. Kay palabunta mo kuan. Palabunta mo anang carpet.
Napuro saging. Sumain. Patay. Ha! Yes, puso sa saging ni isa. Yan, kanus aka anhit, tagarag isda. Pumatag ka isend. Hi, Ma'am Rita Bidoya. Init na po. Haluto ko malit ba? Wala na kuan ay. Yan, shoutout ko sa mga tungit, Jisa, Heidi, Tunyang, ng mga taga Manila, daw sila. Nagatungit mo, madam? Dahon sa palaya, lami kayo. Honey May, day murado, shoutout ko nimo or uyabon nga ko na, ang sa si, kinsa. Yaba, kuhanan niyo si Ising. Wala si Ising. Mag-ising, oy, asa may muga ka, nagluto ng lamia para. Dili para siya ha, para ni Skua. Nanood na ni Ginuay. Damo sudan, oh. Damo sudan, puro gulay. Bihok ko. Kalamit. Di palay mo ang binalay, abi na ko diet ka, di ko diet. Abi na ko, ay, di palay sa nimo yung di palay sa nimo yung binaji na hiwi ubatiis. Dahil sa ako karon. Ang panahon sa. Kalamit. Pwede mo nang laag sa dakbayan sa Davao mga kuan ay. Ano mo nang laag? Dagag artista ron sa Davao. Tapos sila medyo more dito. Murag steamboat na madam. Kaya gusto lutoon ang paliya, palayatanan. Yaman mo. Hey. Munggo na may dahon sa palaya. Kainit ba eh? Pagisa, ano si tungit, ay si tungit dira. Ngitay, wag plato be. Duwi kay mo bugnaw. Agay.
Iyaan ang utang ni Wang Ising ba? Ay, ikaw daw bayad. Ato. Yay, bayad kaya may nangutang. Mga babayaran niya. Ano si Wang Ising diri ah? Naligo na mo, ma'am. Wala pa, ma'am. Dahil. Oh my God. Di ka naguto ko, Dai. Hi, Sing. Girimit na doon niya si Mungha. Wapa niya girimit. Para sila na itong diri gabi eh. Buta na itong lakaw-lakaw. Sindagan kayong konting oh. Kalang bulak sa ampalaya. Ay! Kaya naman tagakuan. Kalami. Ito kaumot. Hindi ito, bulo ito. Wala gini pait. Ganina. Hi, Mia Ocho. Mahayod to. Ang hapmanad to ta. Kalamat. Hi, KAC. Lutok, ma'am. Munggot. Lami man ang udlot ang dahon sa ampalaya pero mas ganang ko bunga. Mas dili ko paitan. Kaya marag pait siya. Malamang, palaya man. Pero, hindi ko paitan sa palaya. Ay, mga ang tawag. Bernard! Ikin ako feel ang pankaron. Wala pa sising, ipalayas na ako. Di mo makani-ano diri ko, wag may kwarta. Palungot na mong suga o ka ng mga kurente. Dahil na batasan yung anay.
Basta no? Basta pa ka lang bukan yung ugangan no? May desisyon mo ka lang kuan. Minyo. Ano na mo yung ipon? Ari mo. Na, ari mo mula. Ang dito, makuspa na eh. Yo, asan ba yun? Doon ko. Asa naman imong anak nga si James, ug iyang asawa iyaan, giliwan na nimo. Sa pagkakan wala pa sila dari. Gipili man ni James ang ayang akong umagad, hala mag-uban sila. Uba ko labak. Dami na naugangan jud. Na siguro pero like lang siguro dili pras siguro lagi pagkita namo na over na ba. So, kanang sobra. Exage. Pero na siguro may inaala ng mga ugangan. Amot lang ha. Kaya mo, exage man na mo, ano. Gipalaboy man na mo. Na first time na ako nag-inom kagabi na wala hangover kaya among giinom kagabi kay wine. Tapos nagpapalit may na flavored beer. So, okay akong pagmata ganina. Na-adjud Erlene? Na-adjud yung mga ugangan na may anak? Ay, hinaligi, pero gisobra lang siguro na mo ang istorya. Ano tawag na mata pobre? Ay, di matawag na mata pobre. Mura lang siguro kuan. Sabay matawag anak na ugangan protected sa anak. Sobra na ko sa protected. Mga kanta. Siguro di para to masabtan siguro hantod na wala pa tay anak. Anak siguro. Pero kanang kanang pero nagawa kayo ana ha. Nakay makaya main anak. Pero di nani ko sobra. Tinood ni mo na anak si James. Mama Robilin, so nabuntis ko 10 years old. Asunod na ako kay Munggos. Down sa Palaya. Parang may lami yung pagkaluto na kaniyo. Kung tayo luto ani. What if puhon inana imong ugangan. Maminyo gani kaiyan unsaon nimo. Kung tayo lang mahitabo na sa kuha na ako ang umagad nga anak kong ugangan, di ko makipag-ipon sa akong ugangan. Kung inana man lang ang kuan, ang batasan, madubok mi sa usa ka kagamay para sa CR. Di kami mo pulo sa ugangan. Amo man gisudlan na kuan. Isud kayo na kuan. Kana ganing makipuyok ka kay tingko man jud ka permi. Kana pakita nimo na ay pakita sa ugangan na, "Hi, sige, taon na." Di ko mo salingan na. Kaya kung kuan, ay depende na ha.
mulihok lang dito sa balay. Basta pag dili ka ugangan, igsuon, barkada, ana. Basta mulihok na siguro sa balay, no? Di ma siguro. Mahatag ka, hatag-hatag. Mura, lisod ka, maging tao do. Lisod ka ayo. May isa ko sa mga kuan na, dili ko, pero kana, wala ko lingon na, di na ko magminyo, di na ko magdana ka, di na ko magdana ka, siguro naman. Pero ang isa silang gilikayan na, inaana na mga scenario good, na mahadlo ko, magkaanak, mahadlo ko magkabana. Okay, ang tahe, hindi magkasinabot, masakitan ko. Pagkog sa akin na, nato mo, makakok. Sprite of cook niyo. Pero di na kayo nun. Hamot kay ka if dagan ikahatag. Dagan ikahatag. Wala na gani, baho na kagtalib. Palyan nila. Maabot ba sa point nga papilion nimo imong partner between you o iyang mama? O ikaw na lang mulayo? Kuan? Dili naman pwede pangutanon ni mong partner. Kabalo naman siya kabalo man siya unsay ang tama niyang desisyon. Uyab-uyab man siya. Mo tumuntuman siya siyang mama. Mo tumuntuman siya siyang mama na nagkuha man siya. Nagkipaglipin man siya. So kung ikaw partner, di na kami na sige pili ay mo mama ako. Di na pilion okay. Ang partner ni mo tubag ana. Patuloy mo, dili na mo, pag-anak. Kung piliyon ni mo mong mama, ay na paglibin, ayun na pag-uyab-uyab. Ang uyab ako, piliyon ni mong mama. Iya, mamas boy pa dyan. Aba sila na, mamas boy. Ayun na lang ayun na pag-uyab-uyab, ayun pag ninyo. Alam, matured di ka manubag, matured po kugnaw. Kung dili support ang mama sa imo, hatagig apo. Hoy, akong ate sa una, ang una niyang kuan, una niyang anak, kanang nagbulol sila ba? Buntisan na po siya. Nya, wala gi panindigan. Wala siya gi panindigan. Wala na may choice si ate, so gihatag ila mama. Ni papa, wala na dawat. No? Nyaluit yung bata. No, wala na dawat. Hantod na murag na narbaho si ate niya, naadikto ang bata muna ilang kalipay. No? Muna kalipay nila ang bata. Ilan na barisa? Sikop, bahala ka dra. Ikaw ma-diabetic. Kung tahay, tagaan apo nila ising, takong umaga doon ni James. Depende yun sa kakiat. Pero ano ba sila no, mas pinagay pa yung apo kontra sa anak. Amot lang. Kaya murag, nakita na ko sa kung umaga, murag gamay, kaya tokon, kusog yung tubag. Hindi ko gusto tubagon. Yan na pa yun sa kuwang puder. Kamo, kung kamoy pasultion. Pero kung mamas boy siya, ang pilion niya yung mama kontra sa uyab.
Mag-ipon mo si mong mama dong. Mara tayo tunan, wala na. Basta mag-live, gani ko no, gamay kung makaon. O depende sa kung niluto. Ha, luod pagkaluto, aslong kayo. Masig need ni mo kuhan kauban. Gamay naman ni siya. Hindi ako need. Dagan nakarelate sa mua content ni Ising kay naay mga inana ng mga umaga jud. Napay umagad na butan, daghan. Pero dili jud malikayan na masinaway ang umagad og kuan. Umagad og ugangan. Basipag okay sila ha, pero di jud malikayan na magnilibakay sila. Ibalik sa mama, oy, labi na kumiingon ang mama, walay makalabaw sa kung gugma. Anak, hindi mo tinuod si James. So, nabuntis ko 9 years old, nanganak ko 10 years old, Ma'am Janice. At 22 naman si James. Ay. Nanatay ko kuan. Pwede. Pa, diba? 30. Bata to 38 na kuha kay 38 naman kugma. 38 minus 22 ba si James? Ah, tama, pwede. Pwede. Pwede, ma'am. Hala, nagsama niya akong Facebook. Wala kita sa kuan, sa mensahe. Tara, na. Pwede, ma'am. Pwede ko wala ko ng live. Alright. Pwede, anak na ko si James. Kaya mga 38 naman ko ugma. Niya siya 22. 16 ko na anak. 15 anyos ko na buntis. Maragin anak. Kaya ngon, ano to? Kaya ngon jud ko kamo na. Ito mo basa. Ito mo basa, Jamie. Ay musik ko andera. Ikaw ay? Nisunod naman ko pangalan niya ay. Kuan ako, maglawat na ko mga iyaan. Kaya inyo pong gibalik niya ang pangalan niya. Check. Pero sama sa ginaingon ko na, no? Mahala yung ugangan ay masig tubag-tubag. Pagmora to. Okay, naglagot akong Jimmy. Ibalik-balik niya pangalan ni Kuan. Imbes lamin na ang tawag akong kinabuhi. Lamin akong kaon. Ay. Ano ba pupuna mo? Bye! Okay, nabusog na ko ning. Nabusog na ko da. Salamat!